What is up guys? It's Mervin Murata here mga Ripa Peeps. And kami karon diri sa Super Metro Lapu-Lapu. Kay nagusto mi sa among kulang para New Year. So naglibot-libot mi diri kay basin na po mi nalimtan nga mga ingredients or ubang pamaliton para sa New Year. And lang kasi tigtulod ra ko og cart. Mag-vlog na sa tubo. Tara, libo sa ta. Sa asa na nga kuan bags? Chicken macaroni. Ng tao eh. Okay, lisod na kayo kung mo sulong pala sa mga rush hour kaya mga dates para magpalit sa mga pamaliton. Dili na ko ana. Ikaw, singinahan ka. Mura na nag-ihi ni Satanis. Wala pa tayo dire. Sinatay yung mga malimtan. Napatay toyo, napatay murag napatay oyster. Masarap. Dire. Suka. Kasi paglibot-libot ani para wajay makaligtaan nga ingredients or babang paliton sa babi. Mura. Unang araw pa lang binahanda kita. Wala na ito dire. Nagpait na tana. Sabon, okay na sabon. Disposable, ay kana, wala tana. Kana. Pero napalit na sa Nga na to. Nakapait naman tawag kuan. Disposable nga spoon and fork, disposable nga plate, disposable nga baso sa may nalimtan. Pedigree kang cooper niya naman siya. Kuan. Gamay na lang kayo. Kanay, lamb. Ay, dili siya ganag-lamb. Suma na siya. Kana veg. Beef and vegetable. Ganador. Halos pa parehog mindset ang mga tao karon. Isla gusto rush hour ng mga palit-palit. So, medyo daghan-daghan yung mga tao karon. Dapat ato day gahapon ta na malik babs. Pero busy man ko nagbuat mo line nga vlog. So karon may nakapalit. Actually dili na ni mga recados sa mong malit diri kundi libot ta tanan yung ba nako ba malimtan nga mga butang sa balay nga wala pa naman napalit. Coffee. Nana. Sige lang. mga 5 years. Nakatunga-tunga na jud ni sa amo ang libutanan. Sana popcorn. Di ko. Hindi malayan t-shirt, di ba arte-arte? Ka-char-char ba na nga. Pang live show nga popcorn. Sapay ko lang diri. Wala na. Wala ko wang diri. Uy, lami niya. Looks siya.
Ay, shake. Dili lami. Proceed na sa chippy. Wala may gold. Kasi ko lang, Babs. Seryoso. Wala na mayonnaise. Oh my God. Nagkakaubusan na. Wala na lang siya. Real mayonnaise. Yung ni Alex Bastos na. Sumuka kayo eh. For the fruits, kay sa market lang may magpalit. Kaya medyo mahal-mahal man diri sa metro. Nadyo yung difference ng ilang prices diri. So sa market lang may sa mga kulang pang wala pa naman ng palit. Wow! 15 minutes later. What is up, Ripo Peeps? Balin mi diri sa SM Hypermarket kay naay mga palaliton diri nga wala sa Super Metro. So, libot-libot ra sad mi diri kay kapag bilay kulang, pag uli na mo sa balay, nagtanong mi sa mong list nga sa mga paliton na pwede kulang eh naa na siya diri mapalit sa SM Hypermarket. Oh, tuara naka-change outfit na si Jessica. Kapuyan ka to, Babs. Simul sa rin. Change outfit sa. May tatani. Pagkuhaan. Para sa Sa bukukalan. sige. Ay siya o. Sa isda. Ulo, uy, anong kami pa man ni? Di ba dako ra kay na? Saktura. Saktura. Masud na isa ka lechon. Bebe, pati para mangilan. Ito lagi. Sige, sige ka na. Babs, ayan na kadto dito dapit ako. Hidugay ka maibot, Babs. Dili lang dapit ako. Nice ni Doya. Para sa? Amisa? Oh, namisa na po. Pero pa. Ah, sa bato ka. Tanawan. Muna lang biya usa. Oh, wait lang siya. Na? Okay. Oh, Naro kang Cooper, oh. Mga food ni Cooper. Oh, nanasad ni siya din ni. Basta na ani siya diri dapit ng section gallery sa SMR Market. Hypermarket ang giingon. Oh, banaan. Ano siyang kayo? Ay, talasaan niya. Sige. Karon ang petan. Sa pamilay. Kanil lang kayo. Kasi aluminum. Ay, asa day. Ako kasi yung gusto di ay. Nibog naman tani ay. Asa yung gusto na tani. Kaya ko naman yun. 200 dra. Asa ka na. Pila din eh. 400. Uy, mahal mo di kayo ni. Uli ni, uli. 100 hindi ka na. Kana pila na. 129. Ay, kanil lang. Siyempre, kung asa ang barato, dito ta. Okay. Puro lingin ang sudan ha. Wala stick. Imagine na. Nakakabot yun. One eternity later. So, Ripopis, nakaulit na dyan, Mino? Uya kayo eh. Kompleto na to, Babs. Fruits na lang. Ugma. Mga to pa may merkado ugma para mamalit og fruits. Fruits nga kulang para makumpleto ang 13. And diri na tapos na ang vlog. That is it for today. Thank you so much sa pagtanaw. Please like, comment, share, and subscribe sa akong channel. And i-hit na po ng gamay ng notification bell para ma-notify ka kung may bagong vlog na i-upload. Hato sa sunod mga Lipa Peeps! Chill out! Peace!